Dayon ako, be. Dayon ni sila na putahan. Sige na. Oh. Sorry kung nabaldan ako ang imong katuga. Si Elmer. Gadi na rang natog. Nga naman ka. Ngano ka, uy. Tayo pa sa lingkod kay pasigaan ko ang suga. Naunsa man di ay ka. Nga nasaag ka man dinis amo ning orasa. Ay, naunsa naman sa demos Erning, ha? Oh, Paul? Naunsa man ang imong naong, uy. Kahubag pagutian na. Ay, Maria Josep. Dali sa kusina. Init ati kag tubig. Mga pita. Kaya murag taas-taas gina ito istoryahan da. Kinuo ko. Mao na gibuhat ni Erning nimo. Naanad na lang gid siya pangulatan ako, biyang. Dili na siya manumbalin ko, nabunog na ba ko sa iyang pagkulata. Giingnan ta bitaw ka. Nga biyain na. Pero may mga anak manggod me. Unya, rason na ba di ay na nga magpakulata ka na lang tungod kay may mga anak mo? Kani ato pabeti kang giingnan, anak, ha? Sawa pa mo makasal. Ay, kataas pa unta sa panahon sa imong pagtimbang-timbang sa tanan. Kay 14 anyos pagod ka dihang iya kang gipangasawa. Katilaw ka na siyang kulata ng mga idara nga nagipon-ipon na mo. Apa nagpakasal pagyud ka niya dihang nahingkod na imong edad. Kay may mga anak naman lagi me. Ay sus, oy, binugo man nakatarungan na apol. Biyang. Sorry lang yun, ha. Nahutta naman kukog tambag ni mo, good. Sa kasuod na itong managhigala, wag yun ko magkuwang sa pagpahimangno ni mo anang Erning. Kay mangulata lagi, hanggaon og utok. Tarong bago nag-utok nga, matag kamabdos ni mo, dili siya mo angkon, kay dili ko no iya. Kisa may pasanginlan nga, kamo may nag-ipon. Biyang. Last ko na lang ng tambag ni mo, Paul. Kung dili ka maminaw na ko, ayaw nagyukog dangpi kung makulatahan pa kang Erning. Biyang, uy. Last na kong tambag ni mo. I-report na sa barangay nga kanunay kaniyang gikulata. Aron mahatlok na. Oh, mapriso baka na siya. Kay guba na gid kay nang naong nimo, oh. Biyang. Neng! Diyan ka! Dito ra sa ilang mama. Ay, pamakak! Ay, ay! Gusto na ba? Kung dili ka gusto mapriso. Usa? Ako? Mapriso? Nga nung mapriso man ko ko? Tungod kay doon nakatambag na ko. Nga i-report ka sa barangay ni pagsige ni mo kulatan ako. O posible ka nga mapriso. Mao ba? Nagplano ka di ay nga ipabarangay ko? Suway, Paul! Kay hutdong kong patay ang imong mga kaliwat! Unsa? 14 anyos pa lang ko diyang nag-ipon ko sa kumbana. Gikan ana mga idara, giantos ko ang mga dagmal sa kumbana nako. Kay hangtod nga nag-upat gid kabuok ang among mga anak. Dili man ko kasumbong sa mga otoridad sa iyang gibuhat nako. Kay baharan dayon ko niya nga hutdon niya og patay ang ako mga kaliwat. Pero karon nga 33 anyos nako, gilayasan ko na gid si Erning diyang iya kong gipalayas. Og nakakita ko og laing lalaki nga nidawat og nakasabot sa akong sitwasyon. Og nagtipon mi. Onya. Kumusta naman sa imong bagong jowa, babay? Jowa ka tiyan. Apil-apil ba ka na mga binag-o karon oy? Mangguwang na tano, lapas na sa kalendaryo to mga edad. Uy, pero parang nagdadalaga ka man gud karon. Kay mukhang in love ka naman. Kumusta naman lagi kauban ni... Kisa ganito? Ah, si Neil. Aw, oo. Pangalan pa lang, ulam na. Buing. Pero uy, bantay ka. Ha? Nga naman? Susday, kadungog og istorya nga nasuko ko no ang imong bayaw nimo nga si Berna, uy, sa gibuhat nimo ni Erning. Unsa? Ako pa nooy magibuhat sa iyang suon?
Nga ako magikulata sa amanghod. Maulagi. Na, kung nakadungog pa ko pag-istoryang Mirna, ana. O ako gimutubag niya. Ipapriso ka lagi ko niya kay nalaki ka. Unsa? Kay gibiyaan man kuno nimo imong bana. O niya giilisa nimo og lain og nag-ipon pagyud kuno mo. Pwede kuno mong ipapriso niya. Unsa? Unsa? Ikaw pa hinaw ipapriso nila? Nga ikay bunog kayo kanito sa imong bana? Wala man gud untay pakyang akong banang nahibaw nga may kapuyo na kong lain nga mao ikaw nil. Kana lang gid akong bayaw karon, mo'y nasuko kaayo. Ipapriso ko niya. Ay, tuo ana, uy. Ay, kahadlok ana. Angay ta mahadlok kung ang banag yun nimo ang muhulga nimo ana. Kay mao to'y may katungod sa paggukod nimo. Bayaw raman kan animo, mao kay kahadlok. Nil. Ay, gusto na yung timpla sa akong utan. Gamay na lang kuwang ani. Haunon ko na ni. Aron, dili malata. Ako cellphone, may nagtawag. Nel, palihog na kong tanaw, kitsa nanawag, kay magsukad pa ko. Oo, idiot. Uy, bumiro raman eh. Palihog tubag lang, be. Basig importante na. Oo, hello. Oo, ikaw may gipangitain niyo. Di mo sulti kinsa, babae man na. Ang bebe. Okay. Hello, kinsa ni? Confirm gid ay ang imong panlaki, Apple. Imo tong lalaki ang nakatubag unsa. Timer na? Pabuta ang kaso nga akong ipahamtang nimo, day. Magtingkagol ka bilang ko aning imong pagbiya sa akong manghod ug sa pagpakigtipon mo og laki. Kay gukdon ta gyud ka, day. Dili ti ka lungan hatod mapreso mo sa imong laki. Timer na. Wa nasad ko mahilo na sa pagpanganti sa akong bayaw nga ipapriso ko niya. Naglabad na gyud ang akong uo. Kay dili na gyud noon pud ko mobalik sa akong bana. Kay kulatado man gud ko adto niya. O pinangga ko sa akong kaipon karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ko ba unta nga mapapriso ang akong bana nga mangulatan nako sud sa pila ka tuig? Nahadlok gyud ko mo pabarangay niya sa una. Kay baharan manggukun niya nga patyon niya ang akong mga kaliwat. Ikaduhang pangutana, may sa ba ko sa akong pagbiya sa akong bana nga iya man sad kong gipalayas adtong higayuna? Igo raman sad ko nga nagpahimo sa higayon nga iya kong gipalayas. Ikatulong pangutana, may lain akong kaipon karon nga nakasabot ug nagmahal ako. Wa raman untay pakyang akong bana nga nahibaw. Apan, ang iyang maguwang ang gustong ipapriso ko. Pwede ba di ay na? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Kung failan gid ko kaso sa akong bayaw, tungod kay may kaipon akong lain, mapriso ba gid ko? Apil bang mapriso ang bag-o kong kaipon karon? Naglibog na gid ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Apple. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, problemang may punto legal. Of course, ang partner nga si Dr. Obra, mo po'y muhatag og tambag, og tubag sa mga pangutana ninyo nga punto medical, psychological, mga behavioral, no? Pero, tanan nga mga klase-klaseng suwat sama sa mga suliran ninyo kabahin sa inyong relasyon, sa inyong kabanay, sa inyong higala, sa inyong kaugalingon, mga personal nga mga problema sa trabaho, sa inyong katrabaho, pwede gina ninyo ipadala ug ihatag diri namo kay amo ra gyud nang pangitaan ug kasulbaran inyong mga problema. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong suwat. Ug suliran diri nato na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or naapod tay Facebook account. Kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klasig yung pamaagi, mga suking tigpaminaw kung unsaon niyo pagpadala. No, ang importante, kompleto ang inyuhang pangalan, ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan sa inyuhang mga pangutana o sa inyuhang mga problema aron mahataga na mo og sakto, klaro nga tambag ang inyuhang mga problema, no? Okay? O punto legal ta ang ato ang letter sender. Si Apol, tawgon na to siya sa pangalan nga si Apol. Wa man ni siya musulti og taga-asa siya, pero gipadani niya sa ato ang Facebook account. Unya, ang iyahang ingon, 14 years old pa kuno si Apol nga naminyo, kinulata sa kaipon hangtod nga nakasal gyud sila og nakabaton og upat ka anak. Wa sila nagminyo 14 na tingala bitaw ko. Naminyo sila katong nakabato na sila saktong pangidaron nga pwede na gyud magminyo. However, diring dapita no ato ang matan-aw nga kulatado ni siya, unya ni sumbong na ni siya sa barangay. Pero gibaharan kuno siya sa iyahang bana nga kung no dili siya magpakahilom, bantay lang gyud kuno siya kay patyon kuno niya ang tanan niyang kaliwat pagkasalbahis tawhana. No? So nilaya siya, nakakitag laing kaipon nga nakadawat ug nagmahal niya. Unya ang waray paki ang iyahang bana nga nahibaw nga naa siya kaipon apan ang nigukod niya karon kay ang iyahang bayaw ang maguwang sa iyahang bana kay ipapriso gud kuno siya tungod sa pagbiya. Unsa may labot ani kagubot ba ani? Unang pangutana, pwede ko ba unta nga mapapriso ang akong bana nga mangulata nako sulod sa pila ka tuig? Nahadlok gud kung mo pabarangay niya sa una kay baharan man ko niya karong nga niya nga patyon ko niya now. Kani siya, kani manggong mga pag-abuso, panamas-tamas sa ato ang katungod. Di man gud ni nato pwede katulgan, no? Kinhanglan gyud nga kung pananglitan na ay naka-violate no sa ato ang katungod, dapat mo action gyud dayon ta kay nagkaanam tag kadugay, magkaanam og kawa ang atong ebidensya, magkaanam na pud og dili katuuhan ang ato ang pagkiha. No, wa man sa jud ko kibag unsa na gyud pud to kadugaya nya labi na karon nga wa na ra ba moy bikil anang imuhang bana nganong karon pa man pug kakahuna-huna nga ipapriso ang imong bana nga ikaw mismo sa imuhang suwat ning ingon nga wa man kahilabti nga minyo karaba diaing dako nya nakigpuyo kag laing laki. So ang anong mangita pa man kag bikil, mangita pa man kag gubot. No, di kay ko katubag kung pwede pa ba nimo siyang makiha kay wa man ko kibag unsa pay nahabilin nimong ebidensya para pagpamatuod nga atong mga panahon na pila ka tuig ang nilabay giabuso ka, no, or gidapatan ka, no, nabunog ka. Karon wa man jud na physically ayo naman ka, wa kay bunog. Depende kung katong panahon na nakurasyonan ka sa usa ka government hospital, posible. Pero dili pud ta ka, like I said, magkaanam og kadugay, magkaanam gyud og ka hanap, no, ang imuhang chances nga makabaton ka, nga matuuhan ka, no? Kay mo lagi na akong giingon nimo nga kung matugta sa ato ang kanang katungod, dili gyud kaayo ta, lisod gyud nga tuuhan ta sad sa ato ang balaod. Dili pod kaayo na ganahan, no? Ang balaod nga ingon ana ang ato ang batasan. Kay kung ganahan gyud ta, mupursige ta, dapat the moment nga na violate ang atong katungod, mukiha ta. Ikaduhang pangutana, may sala ba ko sa akong pagbiya sa ako ang bana nga iya man sad kong gipalayas atong higayuna, igo ra man sad ko. Nagpahimulo si gayon nga gipalayas ko, okay ra man ang mulayas ka, maski paganigwa ka palayasak, tungod kay abusado kaayo na ang kanang imuhang kanang kaipon og kapuyo karon, wa gyoy problema. Kibaw ka unsay problema? Minyo kang dako, nakigrelasyon og nakigpuyo ka og lain nga laki nga di manggod unta na siya pwede. Mo gyud nay sa nimo sa imuhang bana kay minyo man ka. Ikatulong pangutana, may lain akong kaipon karon nga nakasabot og nagmahal nako. Wala raman untay paki akong bana nga nahibaw. Apan ang iyang maguwang ang gustong ipapriso ko.
pwede ba na makihag yun ka nga naman kay adultery man gud ng imuhang gikuha gibuhat no, so lisod kaayo nga kuan kanang imuhang kahimtang kay ang sakto manggod ana kung minyo ka muyo kasi imong bana kay mo man imong obligasyon ug abusado imuhang bana manapat imuhang bana mahimo man kang mubiya ug di nakaganahan kay nakiganahan nga pakigrelasyonan og lain magpaanal gyud unta ka. Okay? Now, katapusang pangutana, filean gyud ko og kaso sa ako ang bayaw tungod kay naman ko'y kaipong lain, mapriso bagyud ko, apil bang mapriso ang bag-o kong kaipon, naglibog na gyud ko. Delikado gyud ang imuhang sitwasyon mo na ako ang advice nimo preno lang sa kung pahimo nga di sa kano mo kuyog og puyo niya ayaw na lang sa gyud magpaanal gyud ka kay mao manggod na ang solusyon sa imuhang problema. No, dili manggod na nga kay abi gibunog ka, pwede kang makigrelasyon o pwede kang makig-ipon og lain lahi-lahi man na, no? Na di man na nimo pwede buhat kanang tapatan og laing sayop, ang kanang sayop pod nga gibuhat pod sa imuhang bana, and definitely ang kanang pakigpuyo og laing tao nga di nimo bana samtang minyo pa ka gidili gid na sa balaod. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.